Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ano pagkain? Siya rin ko makadungog sa kuntingog. Belen! Belen! Bugso na ko na ikablibit. Tas magang ko lang yung puntahan. Belen! Belen! Huwag mag-isa din sa bahay. Hay, pagka. Di naman siya makontak niya ang cellphone. Ila di maayo. Ganihan, nag-ingon to siya nga buwan to sa umag kay mangharbis ko siya. Masintuan dito. Wala may tarong kapasalungan dito. Belen! Gabog kabayo. Tuwing to ang tiyog sa abog kabayo. Belen! Day! Ito ang silam sa puruas sa kulo ang kabayo. Masina magpasilong sila si Belen. Ilawam sa kulo. Ay, kabayo na ba niya? Ay, magkasi. Si Belen ang siya na. Ay, magkasi ang mga mukadang. Belen! Belen! Naging sila ko ganina nga mamupo siya mga bungas kalbasang puti. Mamupo ko siya upo. Ato na ko. Huwag yun nahan man na sila, oy. Belen! Nagpasa ng mga bunga sa otanon sa kasagbutan. Ni ang susublanan. Ngano ka ni? Nausag ka sila si Belen? Hay, magkaitaon sila. Usang tingog. Ang bata, siya na karon. Tuwa dito. Belen! Day! Hain mo! Belen! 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 Gano'n si Belen? Gano'n pa ni Day? Taon ka na eh! Taluoy din mo talahon! Kiyawan siya mataon ka! Kiyawan siya mataon ka na! Ikaw na niya sa kupukton niya. May nakita ko sa iyo na nakita mo. Ikaw ang niya sa kupukton. Niya sa kupukton. Kanya sa kupukton. Ikaw
Dila ka, sir. Biyagi ng sakin na mga polis. Tuasod, agianan pa dong sa ilang Greg. Wa ba magkamatngon si Greg aning atong gisakyan pagsuon niya sa daan paingon sa ilahaton? Wa man. Kusob gito siyang nagpadagan ganina siyang motor. Nakakita ka bitaw. Hinahinay na taton. Nagkanam og kadaghan ang mga tao nga miadto silang Greg. Okay. Sir. Sir. Niya na ta? Abot na ta? Abot na, sir. Nakatuog ka. Nagkatugos atong kabuang da. Huwaton ka na ko sulo yung balkonahe iton. Okay, sir. Sir? Lingkod. Dili lang ko aning imong nun, Sir Leon. Mauhaw ko ini. Mahalon kay ning binuha. Barely ako, sir. Diba ta? Imo ni. Hinoon, dugay na kung nangandoy aning magkatilaw aning binuha. Humuta gito eh. Don, daghan imong tabi. Dili ka ba delikado sa imong pagka-istoryador? Dili, sir, oy. Bisan dili pa ko nimo ingnon nga ilubong na tug maayo ang nahitabo karon ning adlaw. Ni ana na sa kong utok. Dami agi ning binuha eh. Balik ko na ko, Sir Leon. Way laing mahibaw. Kita rando ha. Gawas pasab. Nahibaw taon ko eh. Unsa kay may tabo na ko, no? Tungkol kay kun mahibaw anong ikaw ang autor sa maong hitabo. Ang hangog ikaw mo'y manabi, sir. Wa nagyulain mong pangitaon kung mabalita ang nahitabo. Gikan yun nako. Unsa kay mahitabo nako, no? Sa ako nang giingon. Unsa o ka kunimo? Padulong mong baso, dipisan ako. Puno na ko. Lami arbang binuha, oy. Hain may lami ton. Kining bino o ang asawa ni Greg? Maayong gabi. Si Tuyo, tignan ka. Si Bay Greg akong tuyo. Si Tikoy ko. Ako ang apelido, Kumagko. Kao ba ni Bay Greg ni sa marin sa kaniadto? Way Greg na sa amo bay. Guryo hinoon Oh, siguryo. Siguryo akong tuyo, Bay. Siya yung gabi Iyong kamanggon gamayong gabi Di mayong gabi na mo karon din Labi na ni Guryo. Sinsyansan mo, Bay. Sipiat ko. Nasyon sa taas bay. Sa kalapalihog bay. Sulag palihog. Ikoy. Isang pagsagyan na. Nagapong saya ni Bilin.
ibutang ng bata, bay. Di man magpabutang. Muhilak na yun ko ni butang. Di masal maduol og lain. Di mabuwag. Sige lang. Salamat niya ka. Di ka mahibaw. Balik ka sa radyo. Matay. Lison kong tuos, balita. Oh, yun. Imo nga o nga di pilin. Bisan nga nis pong paingon ako rin eh. Nagsige ko kampo ka sayop lang kung taon ang mga balita. Kung dili ikaw, kung dili si Bilin. Pero, kalabot ako karon. Tinuod gini ay. Kita, Parehasab na ko ganina. Diyan nakita na ko si Belen. Nagkaigod ko. Nilang utak. Kini ikaw, Belen. Na akong isapuang sa akong bukton. Nila kong tayo ikaw na eh. Pero, siya gini ay. nimbaw ka kinsa. Sa nagpasipa sa akong asawa. Duda lang. Nakikidudahan mo nagbuhatan eh. O, naibawa ka kung kinsa. Greg, Walagi. Walagi. Bisag duda. Wa gyud. Buslot sa ilang inahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!